ito sa bata. Inday, ano sa mo ha? Nasa relax lang ako, kuya. Si Relax. Sige, tagaan-tagan para si Relax ha. Birthday bitaw niya, day? Oo. Ikaw, kung nasa yung birthday? Manaman ko. Mana ka naman yung birthday? Sa Agosto. Pagka-pizza? Sa Agosto. Ay. May hapon dia, day. Kanang sino ang bata mo ng anak? Babae na lalaki? Bye. Ha? Bye-bye. Kanang taga-asa man ka? Galasyon. Nakoy hatag nimo nga kanang gamayng grasya. Ha? Asa man day mong papa? Ay, trabaho. Asa man trabaho yung papa day? Nag-uling raman din akong Paris. Maguling ra imong pares. Asa man? Ikura sa dito sa Rasyon, Bukid. Sa Lasyon. Sige, sakto kayo kay nakoy gamayng gasa nga mapambit nimo. Ha? Sige, maabot ka diyo. Sige. Mana mo kaon? Ikaw, tayo man kaon? Siyo pa? Kapami maniod ko. Paniod to pa? Sige na ako'y paklas din. Tara. Inday. Sige. Kaluoy ito sa bata. Inday. Ano sa mo ha? Nasa relax lang ako, kuya. Si Relax. Sige, tagaan-tagan para si Relax ha. Si pangalan mo Inday? Legend. Ha? Legend. Nejil? Legend? Legend? Oo. Eskwela ka wa? Eskwela. O pa man may ka-enroll niya karon. Kasi naman din Ate. kasi naman din siyang grade 1 ta. Grade 1 pa kay wa man nakaskwela to niyaging tuig. Kay Grade mga 1? anak kay mo kuan ni. Sige, na Inday. Di pa sa kasorya? Di pa kay 5 pa man ka buwan. Oh, 5 pa nagbuwan. Oo. Kunya ang yang unsa man di mong ipakaon niya si Relax. Si relax di lugaw. Makatawa naman ako ya. Makatawa. Taong Matawa? kaniga. Bawal pa mong kaniga oy. Pwede pa na siya pwede day. Pwede na siya nasakit. Kanoon man na mo. Kanoon ko. Kusig may patso ba? Adi ko ni pa kanon na yun. Ayun sa pakanana kay kuan lang. Tanaw gitin taon siya. Kanin lang. Gutom na ka Inday. Ha? Gutom na ka? Unsa may mo ha? Si Relax? Palitan ti ka si Relax ha? Tanda or gid siyo. Nga pila naman mo ka oras diri? Dali na pa may alas 12. Ako may panood to. Nya. O magsakit ning tiyan. Naman yung atag ng pan. Amo rin yung ikaw-kaon. Sige. Ano lang. Magpalit ko si Relax ha. Unsa mga klase si Relax ang iyang kuan? Katong Kanon. kwan. Katong with banana nga 6 month kay nakaon naman siya. Wait, banana nga 6 months? Mm. Sige. Dili na ko dugayon, magpalit na ko para lang makatabang ko niyo bisa kinagmay lang. Hinday ha. Hinday ha. Apo prisad ni Kuya Maon. Pobre bitaw ko, pobre masagit mi day. Ako maluoy lang sa giko kanang sama ninyo kay pobre makabaw magkukunsay pamati kita ng pobre. Lisod kayo. Tagalasyan gid ka. Thank you din ni Tagalasyon, taga Dirar may Talamban. Sakit imong pangan? Gina Castro. Gina Castro. Imong edad pila na imong edad? 27 ko karong adlaw. Birthday nimo ron. Inday Rodi Sandra. ay birthday. Kawat eh, di siya mo tuot. Birthday may Makahatag ba sa tanay mag-birthdayhan? Bitaw eh. Kita kong Pobre ra man sa gid mi. Bisan na pobre ra sa gid mi, nakadaon na gid ko nga
hatag sa dog ginagmayng gasa kay labi na gikaron nga wa na gikoy trabaho. Inom sa ta. Nya napamon koy gamayng grasya nya. Ibayaran mi sa among trabaho. O nya may lang nga nang kahatag sa ko ginagmay sama ninyo. Para makatabang sa ko ninyo kay ginagmay ra gud ang ako lang makahatag lang sa ko kay Oo, uy. Basta sa kinakasikasing nga paghatag. oh, Ako kay plano gani uli na mo niya gabi makapalit ko ka ng lechon. na kuyawa Lechon manok ba? Lechon manok. Lechon Labi na nga manok. birthday pag hindi mo karon. Uli. Birthday niya day? Birthday na dili. Sure ka? Ah. Hmm. Ikaw Taon ano? ko buwan, August 30, 1994. August August 30, 1994. August 30, 1994. Hmm. Iring ni. Lagi! Ni iring. Birthday bitaw niya day? Oh. Ikaw kung nasa may yung birthday? Manaman ko. Wala ka na sa man yung birthday? Sa Agosto. Pagka-pizza? Sa Agosto. Sige. Sige. Di lang tamo dugay kimurag dugay sa dugay jud ko gusto story. Ah. Palit na lang ko ng bana para sa relax niya. Ya birthday man nimo. Palitan tika og manok. Yay! Thank you, God! Ano sa to lumino? Ano may no ka Inday? May naman ni tan-aw ra man na siya. Lumino Tan-aw ra man na si Inday no. May tan-aw ra man na no. Sige, pabuta ko niyo dire. Oh, Dara. Yehey! Hey, manok Inday. Happy birthday. Ano ang kuan di ay? Sirilak. Sige, papay kog sirilak ha. Dayapir ko no. Ha? Dayapir. Apil lang yung dayapir? Sa bata, oh. Apilang ko nanyag diaper. Itong apilag diaper kay birthday mas yang mama. O niya, looy man guys Inday. Ni-request kitang diaper. So napasalamat sad ta sa nakahatag o gamay nga grasya. Salamat kayo ni mo diha. Dili niya pa-mention yangan kay ang importante lang nga makahatag ta sa mga nanginahanglan sa ama nila. Sige day, magbayad na ko og diaper ha. Unsay size ta diaper? Kanang small. Small, unya. Unsay brand sa diaper? Kanang Sige, ikyo. Kikyo diaper. Oh, ikyo. O sige, unsa pa imong panginahanglan? Balay, house and lot. Oh. Unsa pa? Bongbong. Bungbong. Sige, diaper lang sa ha. Diaper lang sa kay basig madugay kaloyan ta. Sunod na nay house and lot. Oh. Sige ha. Paabot ako diya. Sige, pangapit tayo. Oh, dara. Onya, wako ka pa ito ikyo nga diaper kay wala sila ikyo diaper nga small. Ikaw na lang ipalit ha. Tagalan ti ka og kini 100 ha. Salamat tayo. May na lang ni. Hello, unang 100 ang panito yan. Okay. Ako pa masad ningi panghatag sa uban sad ha. Bahin-bahin lang mo ha. Way problema yan. Sige. Ikaw na palit sa kuan ha sa sa diaper ha. akin. Kaya kung kita na dito wala may kanang ikyo nga kanang small man kang iya. Pero sila murag kuan na siya murag napuo na siya kabuk diaper ha. Sige. Thank you sa Gracia. Oh, sige. Thank you. Nag-stick Thank you sa mga grasya. Thank you, Na may makaon na kay Sirilak ha. Basin ka lang tas ginupon ha. Kung makita tagbalik diri magsuri-suri ra man ko ha. Ha? Okay ra nimo Inday. Okay ra nimo. Okay ra nimo ang gamay lang nga Sirilak. Ha? Inaot panganta nga. Likod ng lawas bata. Di sa Maog masakit-sakit. Di mo ka on cellphone? Ha? Mag-cellphone ka? Ano ba si Sirilak sa inyo ha?
wala na. Ako naman lang na siyang gilugaw. Gilugaw na ko, pero huwag na ako'y kwarta, makapalit naman may siya sa silingan. Oo ba? Sa store ba? Pero inyong ipuyan nga to sa lasyon, inyo gitong yuta. Dili, Yung balay. tayo rasad mi dito. Ay, igor mo ka nang nipuyo nga to. Ikaw, Inday, ayaw kumpiyansa nga to sa karsada, ha? Ay, nagsige ko na Pag tuyo ka ng murag Tuyo ka putaw. ng putaw. Lakpot ka dito, kumpiyansa ba? Sige nang na mga mabirya. Matapsingan ka, ha? Ha? Sabot ka? Oh. Kunya, kuan gid tuman sa sugo si mong mama. Kaya kung muskwila ka pohon, pagtaro si mong eskwela kay para kaluyan mo sa Ginoo. Kung maning kamot lang, kaluyan gid ta, ha? Nya, si Bebe, bantay o ka ng mama na mga lihokon, manlabay mong mama, magluto, ha? Magpasalamat ko sa nangatag og kuan. Grasya namo, bahala gamay basta kinasing-kasing lang ang paghatag. Birthday day na ko karon pero may na lang gipalitan kong tuya og kuan, lechon manok para panghikay kabot. Ang mga silingan pud sa kumpares diri kay nagnanaw. Ay man. Nangagi. Bumito sige ko kingingot kay ko silingan nananaw. Nam ang akong bana gyud ya taga diri man dai. Layo diri. O siya ba luyuyusin. Nawala naman mi dire dito Miss Consolation man ang nagkuan ko. Sus nangagi nga silingas kong kaila sa kumpares na nanutok na ko. Kaingon to sila. Nakadawat na sa negrasya. Nakaingon to sila. Nanasan ning asawa ni Konay. Sige lang, basahin mo na gani. Ano ko na. Basta, Wala. ang importante nga, was na ka pasakit mo. Bahalag makadungog kag ngilad. Basahin mo mang gipakitas tao nga, wag ka magbuhat og ngilad, ha? Ana na lang, mga na ipadayon gid ninyo. Salamat. Sige lang, kaluyan na mo sa Ginoo. Maabot rang grasya ninyo. Naraga po'y katapusan ng tanan nga kalisod. Di kami, lisod naman sa gig kami sa tanan. Ha? Sige, nya. Sige na, bye-bye na, bye-bye. Oh, salamat Sige, kaya. Inday, bye-bye. Sarap, Bye-bye, Inday. Bye-bye. Bye. Sige, sige. Sige, salamat sa inyong time, ha? Ah. Sige, arin ako dali.